May buntag sa matag usa, makadungog kita sa tulong sa Dios, magasigit lamang kita sa kaayo sa Ginoo sa ato ang kinabuhi. Salamat din sa inyo ang lugar na maka-insahe kami diri nga dapit sa tagbalay diri nga dapit, mayong buntag, no? Bata, idaran, bayi ug lalaki, may buntag sa matag usa. Dito sa pulong sa Dios, ingon ang pulong sa Ginoo sa Mateo chapter 4 verse 4. Mitubag si Jesus ang kasulatan nagingon, ang tao mabuhi dili sa pan lamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Usa ka importante nga butang nga makadungog kitag pulong sa Ginoo. Usahay kita nga tao baliwala nako ang pulong sa Dios. Pero importante kini sa imuha nga kinabuhi. Karong kabuntagon mahiwali kaninyo ang mensahe sa kaluwasan. Kay nganong gikinahanglan nato ang kaning kaluwasan sa atuang katungod, sa atuang personal nga kinabuhi tungod kay ikaw ug ako makasala atubangan sa Ginoo. In Romans chapter 3 verse 23, for all have sinned and come short of the glory of God. Tanan nakasala at tubangan sa Ginoo. Kung imong pamalandungan ang imong kinabuhi, makasala kita tubangan sa Dios. Makasala kita sa pulong, sa buhat, sa nahuna, sa makita, sa madungog. Imanan to pag-ayo, ingon ang pulong sa Dios, Romans chapter 3 and verse 23, for all have sinned and come short of the glory of God. Kita tanan makasala at tubangan sa Ginoo. Sumo kanay kamatuoran, ikaduha Romans chapter 5 verse 12, moabot nato ang gitawag kamatayon. Moabot nato ang gitawag kamatayon sa atong kinabuhi, ug ang kalag o ang lawas mubulag kini, unya ang atong kalag aduna kini kapadulngan. Ug salamat sa Ginoo, unta masabtan nato karong kabuntagon kining mensahe sa kaluwasan para sa imong kalag nga dili kini mapiligro ngadto sa impyerno. Matag usa ka nato dili kita makaingon perpekto kita atubangan sa Dios. Nagkinahanglan kita og Dios sa atong kinabuhi. Nagkinahanglan kita sa magluluwas sa atong kinabuhi. Kay ngano man tungod kita makasala atubangan sa Ginoo. Tungod kita moabot nato ang gitawag kamatayon. O tungod kay kita ipernuhunod tungod sa atong mga sala. Apan salamat igala igsoon, wala kami nagawali mahitungod sa relihiyon, nagawali kami kung kumusta imong relasyon o naa ba ka kay relasyon sa Ginoo. Kung moabot imong gitawag kamatayon, sigurado ba ang imong kalag pauli og langit? O kung dili kana sigurado igala igsuon, kinahanglan nimo nga maangkunan kining dakong kaluwasan nga gihatag sa Ginoo. Acts chapter 4 verse 12, ingon ang pulong sa Dios, ang kaluwasan anaa kang Ginoong Hesukristo. Salamat ta nga wala nay laing manluluwas, only Jesus. The Lord Jesus Christ in Acts chapter 4 verse 12, ang kaluwasan anaa kaniya. O gingon ang pulong sa Ginoo, nagaluwas siya ngadto sa tanang makasala. Walay pili. Mabata, maidaran, madato, mapobre, tanan kita makasala tubangan sa Dios, iluwas kita sa Ginoo. Si Jesus Christ kamatay dito sa cross, gilubong na banaw sa tulo ka adlaw, bayad sa atong mga sala. Basin tingala mo na nagwali diri nga dapit. Salamat ta nga kitagaan kita og chance sa atuang munisipyo sa pagwali sa lain-laing mga lugar alang masulti o makahinuklo kita nga kung kinsa kita sa atuang nga kinabuhi. Kabalo ba mo ikala igsoon gigugma tas Ginoo. Ingon ang Bible sa Juan 3:6, kay gigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan ug tungod niini gihatag niya iyang bugtong anak aron ang tanan nga mutuo kaniya dili malaglag kundi makabaton hinuon sa kinabuhi dayon. Kung atong pamalandungan adunay Ginoong Kristo nga namatay sa para
kanimo o para kanako. Nga siya namatay bayad sa atong mga sala. Kaya naman, ikaw ako dili man kita makabayad sa atong sala. Bisag unsaon atong paningkamot aning kinabuhi. Makasala ka sa pulong, sa buhat, sa unahuna. Dili kita perpekto nga tao. Apan salamat na dunay Dios mo perpekto minaog nga res kalibutan. Na tao aning kalibutan na para ikaw ug ako luwason. Naula ang iyang dugo dito sa cross Kalbaryo, siya namatay bayad sa imong sala. Bisag unsa imong buhaton dili man jud ka kabayad. Ang imong pagampo dili maigo para mabayran ang imong sala. Ang imong binuhatan dili maigo para mabayran ang imong sala. Bisan ang imong pagsimpa, bisan ang imong pagbuhat ug tarong, dili ka na paigo para mabayran ang imong sala. Apan salamat, adunay Ginoong Hesukristo nga siya nalansang, namatay, hilubong, nabanhaw sa tulo ka adlaw, bayad sa imong sala. Walay laing mo bayad sa atong sala, kay kita dili ta kabayad. Bisag unsaon natong paningkamot, ikaw ako dili ka kabayad. Ug walay tao aning kinabuhi nga walay sala. Kita tanan atubangan sa Dios, makasasala kita atubangan sa Ginoo. Matag karon og unya kanunay kita nga makasala. Matag karon og unya muna nga higala igsoon ayaw palabya kini sa imong kinabuhi nga makadungog kag pulong sa Ginoo. Kay moabot ang panahon nga mga adlaw maundang ang pagwali sa pulong sa Dios. Wala na imuwali ka nato. Apan salamat karon napatay privilege ng atong mga dalunggan. Open pa sa tulong sa Ginoo ug madunggan nato ang mensahe sa kaluwasan. So karon atong tun-an ko ang kaluwasan asa nato makuha ug mabatunan. Ingon ang pulong sa Dios sa buhat 4:12 ang kaluwasan anaa kang Ginoong Hesukristo. So karon ang paagi dahil sa kaluwasan para ikaw ako makasigurado nga langit ka pauli ang kaluwasan na ni Ginoong Hesukristo. Sa John chapter 3 verse 16, ingon ang Bible, gihigugma ka sa Dios, gihatag kay ang buktong anak ang paagi sa kaluwasan aron ang tanan nga motuo kaniya ang Ginoong Hesukristo. Dili malaglag kundi makabaton kinabuhing walay katapusan. Ikaw ug ako makasala man atubangan sa Dios. Apan salamat adunay Ginoong Hesukristo nga ang kaluwasan anaa kaniya nga kung ikaw motuo modawat kaniya ingon nga personal ug bugtong manluluwas, ikaw maluwas. Ang ebanghelyo may wali ani nga lugar sa nipaan ug akong pag-ampo nga madawat nimo sa Ginoong Hesukristo. Tuhuan nimo sa Kristo, ingon na personal ug bugtong nimong manluluwas. Dili lagi ka kaluwas sa imong kaugalingon, bisan pag unsaon nimong paningkamot, bisan pag unsaon nimong buhat, bisan unsaon pa nimong ampo, bisan unsaon pa nimo og unsay imong ginahimo nga maayo, dili ka na paigo para mabayran ang imong sala. Dili ikaw ang makabayad, apan salamat adunay Ginoong Hesukristo mo katay paigo nga bayad sa atong mga sala. So karon higala igsoon sa Juan 3 versikulo 3, ingon ang pulong sa Ginoo nga kinahanglan ang tao mataw pag-usap diha sa Ginoo. Unsay paagi para mataw kita pag-usap diha sa Ginoo? Naay duha ka klase dire nga pagkatao sa tao. Kinahanglan ang tao mataw sa unod, kinahanglan usab ang tao mataw diha sa espiritu. Ang unang pagkatao mao kini nataw kita diha sa unod, gikan kita sa taguangkan sa atuang inahan. And then ang ikaduha nga pagkatao nga gihisgutan ni Ginoong Hesukristo ngadto kang Nicodemo. Nga mao kini ang espirituhanon nga bahin nga kinahanglan ang tao mataw pag-usap diha sa espiritu. Og salamat ta niini nga ka buntagon may wali ang mensahe sa Dios kuya may buntag. Salamat no sa inyong pagpaminaw sa pulong sa Ginoo.
So, padayon kita sa pagpaminaw, ingon ang pulong sa Dios kinahanglan nga mataw pag-usab ang tao diha sa espiritu. So karon unsaon man nato kinahanglan nato nga dawaton tuhuan si Ginoong Kristo ingon nga personal ug bugtong natong manluluwas para makaangkon kita sa kinabuhing walay katapusan. So salamat ta ini nga tumutagon may wali ang pulong sa Dios ang kinabuhing walay katapusan anaa lamang kang Ginoong Hesukristo. Tuhui siya, duwata siya, ingon nga personal ug bugtong manluluwas. Tulo ra ka butang. Imong dawaton nga ikaw makasala atubanan sa Dios. Ikaduha, imo siyang tuhuan. Ingon nga personal ug bugtong manluluwas si Jesus Christ. Ug wanay lain. Imo siyang dawaton sulod pasudlo nimo sa imong kasing-kasing para ikaw ako makabaton o kinabuhing walay katapusan. Higala igsoon kining kinabuhi matapos ra ni. Pero kung man kung matapos ta ning kalibutan na, kung kaning buhi pa ka niya nagtuo kag nagdawat kag Ginoong Kristo, makabaton kag kinabuhing walay katapusan. Kung inig kamatay nimo, puhian nimo ang kinabuhing walay katapusan. Ngay mong gidawat sa diha nga buhi pa ka. Mura lang ni siya o kanang insurance ba? Na kung ang tao mo apil ng insurance na kung mamatay na ay insured siya, insured. Bot pa sa bot, ikala ikso ng kaluwasan. Kasiguraduhan na ito niya. Nga kung ugaling maabot ni mong gitawag kamatayon, mo pauli ka o langit. Dili sa imo ang kaugali mo paagi, dili sa paagi sa imo rayo, dili sa paagi, ni bisan unsa ni mong paagi, kung dili sa paagi ni Ginoong Kristo na siya namatay, ilubong, napanhaw, bayad sa imong sala. Walay laing kabayad sa imong sala, only Jesus. Sa John chapter 14, verse 6, ingon ang pulong sa Dios. Ako ang dalan, ang kamatuoran, o ang kinabuhi. O kasabot si Jesus Christ ra ang dalan, si Ginoong Kristo ra ang kinabuhi. No? So salamat sa Ginoo nga mapauli ka og langit, pinaagi ni Ginoong Kristo. Doon tayo mong masabtan ang mensahe sa kaluwasan, ang gumutuo ka, dawat ng Kristo, ingon nga personal o bugtong manluluwas, ikaw maluwas. Sa Ephesians chapter 2, verse 8, ingon ang pulong sa Dios. Mao ni ang ingon sa pulong sa Ginoo. Ephesians chapter 2, verse 8, kay Bible niya, pwede nimong mabasa niya. Siya kay bilagi sa pagtuo, naluwas kamo. Imo ang pagtuo mo'y require sa Dios. Bisan gani sa pag-ani niya, pag-ayog masakiton, pagtuo. Unsa kaning ayog masakiton, bisan gani sa pagluwas sa Ginoo, pagtuo. Pagpasaylo sa Ginoo, pagtuo. Katong 12 ka tuig nga babae nga nasa Bible nagtalinugo, 12 ka tuig, pero nihikap siya sa sitsit sa sanina ni Jesus Christ na maayo siya. Kung ningon ang Ginoo, ang imong pagtuo mo'y nakaayo nimo. O gipasaylo ka tungod kay nagatuo. So muna nga higala igsoon sa kaluwasan, pagtuo sa. Kung tuuan mo sa Jesus Christ, ikaw maluwas. Ingon ang Bible dire, ingon siya kay pinagis sa pagtuo, naluwas ka mo tungod si Kristo sa Dios. Dili kini buhat o dili nasa sa Dios. Dili nato mabuhat ang kaluwasan. Nay usa lamang kang nahalamay usa lamang na nagpakatao aning kalibutana para muluwas kanimo, and that is the Lord Jesus Christ. Dini nga kabutagon wali ang pulong sa Dios sa tuwa nga kung imong tuhuan dawaton nimo sa Kristo makabaton ka sa kaluwasan. Nganong kinahanglan man nimo ni angkunon, kinahanglan man nimo ni dawaton, kinahanglan man nimo ni tuhuan tungod kay makasala kita. Moabot na to ang gitawag kamatayon. Impernuhonon kita tungod sa atong mga sala. Apan salamat, ikaw ako, makaangkon kang Kristo. O galing moabot nimo ang gitawag kamatayon, pauli ka og langit tungod kay Ginoong Kristo. Si Jesus ningon, ako ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi.
walay magkaagtusahan kundi mo agi kanako. Subot pasabot si Jesus ra gyud ang paagi para ikaw ug ako maluwas. Ikawatas Jesus, who is Jesus as your personal Savior. Walay pili ang Ginoo sa pagluwas bisan kinsang mga tao. Tanang tao pwede niyang luwason. Tanang tao welcome, tanang tao nga once namutuo kaniya udawat kaniya ingon nga personal o bugtong nimo manluluwas. So salamat sa higayon akong pagampo nga imong dawaton tuhuan si Jesus as your personal Savior. Kundo ko atong ulo ibiyang tong mga mata. Ako kang imbitahon nga imong kining buhaton himuon nimo sa imong pagampo. Dawata si Jesus, tuhuin si Jesus Christ ingon nga personal ug bugtong nimong manluluwas. Kung asa ka dapit karon nga nakadungog sa sibya nitungod sa kaluwasan, nga kung tuhuan nimo si Jesus personal, makaangkon ka sa kaluwasan. So iduko lang imong ulo, ipiyong imong mata, sunod ani nga pagampo. Ingani nga pagampo. Ginoong Kristo, pasayloa ako sa akong mga sala. Luwasa ako sa silot sa impyerno. Ako kang tuhuan, ako kang dawaton, na akong manluluwas. Luwasa ako Ginoo. Lord, akong nasabtan karon nga ang kaluwasan di ay dili nako mahimo. Ang kaluwasan di ay makuha nganha kanimo. Unta Ginoo, ikaw magaluwas kanako. Sa ngalan ni Jesus, amen ug amen. Salamat sa higayon sa inyo ang pagpaminaw. O maura na ang mensahe, naiwali na mo si Jesus Christ sa aning nga dapit, na kung tuhuan, imong gidawat si Jesus Christ, ikaw gayon maluwas. Makaangkon ka sa kaluwasan. Dili pinagi sa reliyon, dili pinagi sa imong kaugalingon, but only Jesus can save you. Si Jesus Christ, ang makaluwas kanina.